Gipakita sa 9 anyos nga si Lianzi Mamites gikan sa tribong Bagubo Tagabawa nga taga Bansalan, Davao del Sur ang iyang kahanas sa paghabi og tela nga ginapasigarbo sa ilang tribo. Desidido si Lianzi nga makakat-on sa paghimog mga hand-woven fabric pinaagi sa manumano kung tradisyonal nga pamaagi sa ilang tribo. Magulang si Lianzi ug siya ang pinakabata nga weaver sa ilang pamilya. Buot ni Lianzi nga pinaagi niya mapadayon ug mapasigarbo silang tribo ang ilang mga handmade nga produkto hilabi na sa mosunod nga henerasyon. Busa nainganyo siya ug naningkamot pag-ayo nga makakaton sa paghabi og tela sa ilang tribo taliwala sa iyang batang edad. Para matudloan sa nako ang mga bata nga parehas nako kadak-a para kung mawala na sila ni ako'y musunod. Sumala sa iyang apuhan nga si Vivencia Mamites nga mao'y mitudlo niya sa paghabi og tela sa tribo. 7 anyos lang si Lianzi dihang nakitaan niya kini og interes sa weaving. Kailangan jud nga matudloan namo sila nga mga espesyally akong apo kay para naay magsunod sa amo nga mag-weave kay para dili mawala ang amo ang kultura nga maghimo og inabal. Nakita nako saya nga interesado siya kay one day isa lang nako ka tudlo sa iya. Siya Usa lang sila Lianzi o Vivencia Mamites sa mga miyembro sa tribo nga may pasundayag sa ilang mga abilidad o produkto nga kabahin sa gihimong kawan-kawan sa Davao Region Weaving Congress sulod sa usa ka hotel sa Palma Hill Street, Davao City kaganyang buntag Oktubre 9. Dili na bago kang Vivencia ug sa iyang apo nga si Lianzi ang pagsalmot nga mga ingon niining exhibit kay sumala nila ang pag-apil sa mga susama niining exhibit usa ka pamaagi aron mas mailapa ang ilang mga produkto ug ang ilang tribo sa publiko. Para sa ako, kailangan jud nga makabalo sila ang mga bata. Example jud si Lianzi kay para nga kuan gyud silang una-una ma-open lang mind nga kailangan jud sila magtun kay para dunay magsunod sa amo. Kay kung mawala nami puhon ug kaloyan sa Ginoo, naapay magsunod nga mapareha sa amo ang mga weaver. Gipakita sab sa 54 anyos nga si Tobias Magallanes nga taga Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur ang iyang abilidad sa handloom weaving nga usa ka kinaraan nga proseso sa paghimo og tela gamit ang tradisyonal nga kagamitan. Sumala ni Tobias 22 ka tuig na niya kining ginahimo ug maunay ilang pangita sa iyang asawa aron mabuhi ang ilang usa ka anak. Kuti ang proseso sa handloom weaving pero sulod sa kapindua ka dekada nahanas na si Tobias sa pagproseso niini. Alang kang Tobias bililuhon ang handloom weaving hilabi na sa mosunod nga henerasyon. Okay man sir, dire man may nabuhi kay may man og kuan. Basta na lang si permi nga mga orders ana. May man namang pangitagan. Oo, ang uban sir murag baliwala lang nila sir pero may man din siya nga kuan sir. Mga sa mga ginahimo nila mga placemat sir, mga namay yung dagko gid ni sir nga tag isa kami tusok to nga ang gilapdon. Tagsaon man gyud sa sulod sir. Nya diri pod. Kung magmambiyas ni siya, magsige man po siya kaputol. Mag-sit up ni sir, may dugay. Ang Weaving Congress giorganisa sa Department of Trade and Industry kung DTI Region 11 sa pakigalayon sa Mindanao Trade Expo Foundation Incorporated, Davao Fashion Designer Council Foundation Incorporated o PWC of Davao Creative Hub for Innovation. Tumong sa inisyatibo sa DTI nga mapakita o mapasundayag ang textile production sa weaving community sa Davao Region. We go back to our roadmap where we can collaborate with other agencies and partners to ensure that all the players within the value chain can really support our creatives industry. No? So we need to network with NCCA, DA, PhilFIDA, because kung ang challenge natin is in raw materials, there should be corresponding support programs that could really foster the volume of production of our raw materials. We're now having the Weaving Congress, which is still a part of the Philippine Creative Industries Month that we've just celebrated. What are our Naningwa sab ang gihimong Weaving Congress nga ma-promote ang weaving industry sa Riyon 11. Matabangan ang weaving community nga makunik ug mapangitan og target market aron mas maila ang ilang mga produkto. This is one of the manifestations of the Malikhaing Pinoy program of DTI in compliance with the law that we championed during the pandemic and was enacted last year, yung PCIDA or Philippine Creative Industries Development Act or RA 11904. Kakatapos lang po ng budget season namin sa Kongreso. And taon-taon ay tayo po ang foremost na naglalobby for budget for the Malikhaing Pinoy.
And it's nice to see na it's used for meaningful endeavors such as this, kung saan hina-highlight natin yung weaving tradition dito sa Davao region. This is the Boots sab sa Davao Fashion Designers Council Foundation nga mapaila-ila ug mapasundayag sa fashion industry ang mga tela nga ginapasigarbo sa matag tribo nga anaa sa Davao region. We are working on with our communities from, for example, in the Bagobot Tagabawa in Turil, and also Data Tagakaulo in in Davao Occidental, and also the Innu Bataan in Davao Oriental. We wanted to do product developments with them so that we can at least matulungan lang sila na mabago or like ma-improve ang kanilang mga products. While we brainstorm with our collaborators and cooperators, that's why we adopt our objectives of the past, because it's very important for us to know the traditions of the weaving industry. And for the Mindanao Trade Expo, we acknowledge the great potential of the hand-woven fabric at the moment in the domestic and international market. That's why we're more worried about preserving what we have from the past and also the teachings for the young generations. Naglaom ang DTI-11 nga pinaagi sa Weaving Congress, mapalambo niini ang mga IP weaving communities sa Davao Region nga dakong tabang sab sa pagpalambo ug pagpaasdang sa turismo ug lokal nga ekonomiya. Kini na ang ikaduhang higayon nga gihimo sa Davao City ang Weaving Congress sa susamang venue human ang 22 ka tuig. Una niini nitong tuig 2001, mulungtad hangtod ug mga adlaw Oktubre 10 ang aktibidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.